Yeah, Jason Mac Beats. Para sa mga taong gibos tungod sa kahimtang, paminawan ninyo ni pobre ko pero pormado, limpyo akong baruganan. Bisan walay dagang kwarta, taas akong panglantaw. Dilisok doon sa salapi, ang bilis sa pagkatawo. Kayang respeto makuha sa tinuod nga kinaiya. Daghan kaayong hilason, nga kusog mang tanaw. Abi nilag sila raytas kay daghanod kwarta karon. Pero ang ligid sa panahon, sige rag tuyok ang ubos karon. Ug mamahimong nasa ibabaw. Pobre ko pero pormado, ayaw ko ninyo ubos. Sa malangyot ko og dato kong paningkamot. Padayon abo sa ayaw mo kahilas. Hilas diha kay walay permanente sa kalibutan nga atong makita. Pobre ko pero dato akong damgo. Walay makapugong sa akong pag-abot sa tumong. Bisan lisod ang kinabuhi akong giatugman. Magpabiling kong kusgan ug walay atrasan. Na makagadlaw akong pangandoy akong ginapas. Bisan kapoy ang lawas ug usahay walay kwarta. Padayon gihapon ko kay na ako'y pagsalig nga ang Ginoo mo tabang sa tawo nga maningkamot gayod. Kung unsa man akong kahimtang karon, dili pasabot nga mauna gyud ni hangtod sa panahon. Kayang kalampusan dili kalit nga moabot, kinahanglan paningkamot og paglahutay sa pagsubok. Ayaw paghinambog sa imong kaptangan, kayang tinuod nga dato na sa kasing-kasing ug binuhatan. Mas maayo ng ubos pero respetado, kaysa taas ka og tanaw pero walay batasan. Pobre ko pero pormado, ayaw ko ninyo ubos. Sa malangyot ko og dato kong paningkamot. Padayon abo sa ayaw mo kahilas. Hilas diha kay walay permanente sa kalibutan nga atong makita. Pobre ko pero dako akong damgo. Walay makapugong sa akong pag-abot sa tumong. Bisan lisod ang kinabuhi akong giatubang. Magpabiling kong kusgan ug walay atrasan. Jason Mac Beats. Para sa mga pobre nga adunay dagkong damgo. Padayon lang ta sa paningkamot, kay ang kalampusan mo abot ra gyud. Yeah. Ha.